Gikustodiya na karon sa mga otoridad ang utsa ka empleyado sa gobyerno ug high value individual regional target atol sa gikasang buy-bust operation sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA 11 ug Provincial Drug Enforcement Unit Davao del Sur Police Provincial Office November 12, 2025 adlong Miyerkules sa Purok sa Barangay Poblacion, Hagonoy, Davao del Sur. Sa report nga nadawat sa DXDC Arman Davao gikan sa PDEA 11, giila ang suspect nga si alias Renren, 39 anyos, minyo ug residente sa nasampit nga lugar. Nakuha gikan sa dinakpan ang tulo ka sachet sa gidudahang shabu nga gibana-bana ang mutimbang sa 15 grams ug mo kantidad na ngadto sa 102,000 pesos. Sa Facebook video nga kuha ni Michael Lape, samtang ginapahigayon ang maong operasyon, makita nga ginasulayan pa og depensa sa opisyal nga gisuksok lamang sa iyang bulsa ang maong droga. Mag-atubang karon ang suspect sa kasong paglapas sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.